Mukabat 89,000 ka mga residente sa Maguindanao apektado sa baha. Si Crystal Clemente sa report. Miabot na sa 89,000 nga mga lumulupyo sa 78 ka barangay sa Maguindanao ang apektado sa baha, matod sa ARMM Humanitarian Emergency Action Response Team, CONHART. Misaka na sa 12 ka munisipyo sa probinsya sa Maguindanao ang gilunupan karon sa baha nunod sa nasinating kusog nga pag-uwan. Ang mga munisipyo nga gibaha mao ang Ampatuan, Dato sa Libo, Dato Abdullah Sangki, Raha Buwayan, Sharif Saidona Mustafa, Buluan, Pandag, Mamasapano, Paglat, Dato Paglas ug Sultan sa Barongis. Miabot sab sa 18 ka mga tunghaan ang gilunupan sa baha sa ikaduhang distrito sa probinsya. Diin 7,000 mga tinun-an ug 139 ka mga matutudlo ang apektado. Gikatahong muabot na sa 6.6 million pesos ang kantidad sa mga pananom nga gibanla sa baha. Mahinumduman nga ni atong Lunes, nadeklara na og state of calamity ang munisipyo sa Sultan sa Barongis nga maoy grabihang naapektuhan sa baha. Crystal Clemente, Sunstar Pilipinas.